Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaw ikaw, O Ginoo. Sa usa ka higayon ni ana dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Hesus ug milingi siya ug miingon kanila, kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Og kinsa kadtong dili mupas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini og iyang banabanaon pila ang magasto aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kung kini dili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon ug ang tanan nga makakita sa gisangputan mubiay-biay unya kaniya. Ug muingon sila, kining tawhana nagpatugag tukod og tore apan dili di ay makahuman niini. Kung ang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may kauhaan 1,000 ka sundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, mapugos siya pagpadalag mensahero sa pagtagbo sa maong hari samtang atoa pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kung iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gusto ba mong mahimong tinun-an ni Jesus? Kinsay gusto ta sa kamot? Very good. Kay dili ganita gustong mahimong tinun-an ni Jesus, tinun-an ta siyawa. Kanang wa mo isa mga tinun-an na siyawa. Sige, atong taga-agsikan chance. Kinsa ninyo'y gustong mahimong tinun-an ni Jesus ta sa kamot? Nagya po iwa mo isa, sige lang, bahala na mo diya. Mga igsoon, si Jesus naghatag og standards unsaon aron mahimot ang iyang tinun-an. Matud pa niya, dumti ang inyong mga ginikanan, imong asawa, bana, anak, ug ang imong kaugalingon, unya pasana ang imong cross. So dumti ang uban anang interpretasyon, biyae. Lingay mong tupad. Yung naandam kang magdumot sa imong anak. Dumti. Biyae. Muna giingon ni Jesus. Ngano man, tungod kay si Jesus, tungod kay ang Ginoo, labaw sa tanan niyang mga binuhat. Labaw sa iyang binuhat. Kanang imong bana, kanang imong anak, kanang imong asawa, imong ginikanan, apil na ning atong kaugalingon, binuhat ranis Ginoo. Kung ang magbubuhat na gani maoy mo muhangyo nimo, unya murag mababagan ka sa imong minahal nga binuhat ra sa Ginoo, biyae gid nang binuhat, unaha gyud ang magbubuhat. Mao na. So sa atong unang pagbasa, niingon diri, pinaagi ni San Pablo, niingon ang Ginoo, ayaw mo pagapos sa utang. Sa ato pa ang Ginoo di gyud magsugo nga pangutang kamo. Wa gingon ana. Nya karon kun moingon ang imong mama pangutang day kay magpa-ospital ko.
Mangutang ka dili. Hoy, tubag. Nagtrabaho ka ba? Pangutang day kay para akong ipa-ospital. Mangutang ka dili. Mga yawanon mo. Ayaw, nganong mangutang man ka, nga wa man magsugo ang Ginoo ana. Ayaw pangutang. Tungod lang kay gisugo kasi imong mama. Ayaw pangutang. Nanglitan ron imong anak muhilak kay mo eskwela gyud. Nya wa gyud kay kwarta. Wa gani kay hapit ikapalit og bugas. Nya imong anak mo eskwela gyud, muhilak. Unsa man? Mangutang ka para ipa-eskwela? Ha? Ayaw sundan ang imong anak kay wa magsugo laging Ginoo nga pangutang. Unsa may gisugo sa Ginoo? Pangayo. Muna kung ang imong inahan o imong amahan gustong magpa-ospital, pangayo. Nya wa gyud mo hatag ingna wa gyud ni hatag di lang yung sa mo magpa-ospital. Kanus amon day sa magsigi pa kog pangayo. Hutdo na kog pangayo ang tanan akong nailhan. Ana, unya karon kay wa man gyud ni hatag. Ingon dayon ka. Ingnaw na lang nato ni pa matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ana, humana. Di ba? Ngano man di ay og ma-ospital gyud ang imong ginikanan, mabuhi gyud ka na siya, maayo gyud ka na siya, basig maputos lang noon mos utang. Nya hasulon pa nimong ubang tao, musangko pa din. Usahay mo pa minus na kay tagkolekta karon kay nagubat na ang kalibutan, musangko pa gyud dinhi og pangayo. Aw di man sad ta muhikaw, muhatag man sad ta, pero ngako ba nganong naghasol-hasol naman kaslaing tao tungod lang anang imong paningkamot nga maayo ka sa imong sakit. Ayaw nya mingon day imong inan, unya day unsaon man ni nato? Naaritas ikaduhang sugo pasana ang imong cross ug sunod kanako hangtod sa kamatayon. Antos. Ana hangtod mamatay. Maubita na dinhi ako gining sigag balik-balik kung ang dialysis nalas akong kidney mao'y makapabuhi nako, ayaw na kong ipa-dialysis. Kung failure na ba ang duha ka kidney, ayaw na lang pasagdi kong mag-antos hangtod ko mamatay. Ayaw na kong gastuin ninyo. Bisag na pa mo'y daghang kwarta. Ngano man, may kapuslanan. Igasto na lang na anang mga bata dihang way mga sakit pero wa ka eskwela. Igasto na lang na anang mga tao diha nga wa kayo'y mga sakit pero ang balay way atop, way bongbong, wa gani tarong salog. Kana nalay gastuhi. Tingali ang akong usa ka semana nga sessions sa dialysis makapabutang na nagtarong-tarong nga atop o bongbong sa mga taong wa gyud tao'y klarong gihigdaan. Inyo lang yun ang iamong-among aning akong lawas nga padong naman ning mamatay. Di ba? Uy. Mao na gugma, ingos Kristo gugma. Pero kinsa may unang higugmaon, matod pa ni Kristo, higugmaa ang Dios labaw tanan, nya higugmaa dayon ang imong isig katao samas imong kaugalingon. Dili balihon. Ang number 1, higugmaa ang Dios, sunda ang tanan niya mga sugo. Dili ang sugo sa imong isig katao, dili sa dang sugo sa imong kaugalingon. Labi na gyud mag-conflict na ning duha. Magka-conflict ba? Sama nang moingon si Kristo, higugmaa imong kaaway. Nya ang inyong silingan, buot mo patay nimo. Nya ang imong ginikanan niingon, ayaw na gyud agi diha dong, kay basig patyon ka ng atong silingan. Nya mingon ka, og di ko moagi sa ato panhadlo ko. Nya kay nahigugma man ko niya, andam man ko magpakamatay. Moagi gyud ko diha. Nya mingon imong ginikanan, agi ron diha kay patyon tagyud ka. Ang saban, moagi ka dili. Hoy. Agi ha diha. Haron ig-agi nimo patay gyud ka. Nya ikamatay nimo unsa may mahitabo? Imong gipakita
nga andam kang mahigugma og magpakamatay para sa imong kaaway kay sugo na ni Kristo. Mo na si Pedro kalungsod giingnan palayo dinhi hastang pare nga iyang kuyog niingon biya diri kay batan-on pa ka, ako lay magpakamatay. Ingos Pedro kalungsod, di oy, ako'y mo dipinsa nimo, mamatay usa ko una pa ka mamatay padre kay nag-alagad ko nimo. Patay silang duha. Mo na nahitabo ni Lorenzo Ruiz, giingnan siya sa mga pari nga iyang kuyog, ayaw kanaog namo din his Japan kay ignaog namo ani mga matay gid mi aning among misyon. Naara ba kay asawa, naara ba kay mga anak dito sa Manila, ayaw naog. Ingon si San Lorenzo Ruiz, andam na kong magpakamatay tungod og alang sa Ginoo. Iya nang gisalikway ang iyang asawa ug iyang anak. Mausa na nahitabo ni San Roque. Ingon tingali itong Ginoo, ingon tingali itong iyang hunahuna, ingna ng imong uyuan nga ikaw ni tag-iyas balay, dili ka niya prisohon. Awa yun magpaila si San Roque. Siya, ayan, wala naman sa kapuslanan. Kaya wa man sa ko mahigugma na mga butang, magpapriso lang ko diri sa akong kaugalingong balay, hangtod ko mamatay. Patay siya. Nya may kitang mubutang nilang San Roque, Pedro Kalungsod, Lorenzo Ruiz, hadhaden tanang ilang mga ribulto. Unya, ang kinabuhi na to. Hoy. Oo na. Gitawag na siya idolatry. Unsa man ang idolatry? Magsimba na kas mga larawan og mga kaning mga butang, mga kahoy, mga bato. Nganong nagsimba man kanila kay imo na silang gitawag og manluluwas. Daghan natong mga Katoliko, sad to say, gigamit nato ang imahen sa cross, hasta ng Sacred Heart of Jesus, hasta ng eskapularyo, hasta ng mga rosaryuhan, hasta ng mga ribultos, mga santos, gigamit nato nga proteksyon sa atong kinabuhi, proteksyon sa balay. Butang ang mga crucifix, bisag asa na lang ipamutang kay para malayo kus kadautan. Dili na maoy ang tumong ana. Ipamutang na sa bisan iskinas imong balay, pultahan sa imong balay, isabong nas imong dughan to remind you, I will follow their lives. I will follow their teachings. Kada nimo tan-aw sa eskapularyo sa Carmelite, unsa may gitudlo diha, sunda ang mahal nga birhen nga andam mo hatag mutahan sa iyang anak aron patyon tungod kay iyang luwason ang kalibutan. Kana nganong magbutang ka crucifix sa atubangan sa imong pultahan aron inigsod nimo sa imong pultahan, moingon ka, ang akong mga pag-antos timaan sa akong pagkahiusa ni Kristo, bisag naa nako suod sa akong kwarto, mag-antos ko. Pras na kong pare, butangan ko nag-cross ang akong akong pultahan sa akong kwarto, inigsod na ko dito, moingon ko mag-antos ko. Nya moingon ni akong nahuna, ay ayaw nag-antos diha, na ay internet, tan-aw diha mga porn, aron malingaw ka kay lonely kay kastanan. Wa ko kay asawa, pahimosli ng mga porn diha. Nya unsa may akong istubag, bitaw no. Ada yon. Awa na ko mag-antos. Moingon ko, sige, wa ko'y tupad. Nanginahanglan ko og kaning somebody to care, somebody to touch, somebody to hug. Antuson ko ni kay magpari ko muna timaan anang crucifix nga naa sa akong pultahan. Ang ako sang altar sa kwarto na ay Saint John Mary Vianney, na ay Santo Niño, na si Saint Francis, na si Saint Therese of the Child Jesus. Ako nang gibutang gagmayng mga imahin aron inigampo nako, idigtuo nako, magtan-aw ko nila naasad ang cross, ang crucifix. Makaingon ko, sundon ko ni sila. Og sa panahon nga ako hasulo nas kahadlok, hasulo na ko sa kabugat, maingon ko, giunsa ka ni San Juan Maria Vianney pag-atubang ang iyang mga pag-antos, giunsa ka ni Saint Francis of Assisi pagbiya ang iyang mga bahandi aron mosunod sa Ginoo. Lord, tabangi ko nga makasunod ko nila, kay gihasol nako aning akong kabalaka sa kwarta, kabalaka nako sa akong dungog.
Kung daoton nako, tagaan ako butang-butang, i-post nako social media, kaning paria, wa ni ayo, kaning paria, ana, tambalos-los ni, anaon, hingwarta ni, gahimo ni negosyo sa iyang misa. Kung makabasa ko, ana, mo ana din ko, sa crucifix, Jesus, tabangi kung makasunod ko nimo sa dihang gibugal-bugalan ka, sa dihang gibutang-butangan ka, o gani sa dihang gilansang ka sa krus, nga di unta ko matarog ani. Abi ninyo mga igsoon, sa itubag kasagaran sa Ginoo, kanang mahasol na ko, sama ninyo ba, mabugatan mo, di ba? Muingon din Ginoo, take up your cross and die for me. Na, humanda yun. Naku, kani di man gini maong iyang gisulti. Gipatakaan raman ko, na misquoted man ko, ani. Ingon din Ginoo, ay da, ayaw nagdipinsa. Love him, love them. Awa na, linaw da yun. Bitaw, Lord, no? Nga no, maday, dili ko kahimog higugma aning gabutang-butang nako. Di ko kahimog higugma aning na misunderstood ko. Di ko kahimog higugma aning buot mo patay nako. Pwede man. Yung Ginoo, ka na. Ayaw na ba pagsigig rason-rason? Di ba? Lingay mong tupad. Na unsa kahag parihasa na tos Padersiano. Sige, sabong mo ng rosaryuhan. Kay bao ba mo kung sa inaa sa rosaryuhan? Aron inigtanaw ni mo sa amin, gabitay ng rosaryuhan sa imong liog, ang mystery of the life of Jesus and Mary, ang ilang banding dinhis kalibutan. Mao na reminder anang imong rosaryuhan, sulob-sulob ka ng rosaryuhan diri. Hangtod hinoon ba, ako bitaw diri usahay mahata ko inig-ana nako sa holy water. Ang gipublishingan kana naman noong kolor-kolor nga iponsira sa bata aron dili masakit. Anting-anting man na. Abi na ko rosaryuhan ako. Uy, unsa man din nga kana man din lain-laing kolor butan para di masakit ang bata. Di ko na blisingan oy ngano man superstitious belief man na siya. O magsugong Ginoo na. O kananong rosary ana ibutang sa pulso kana blisingan to remind you nga kaning rosaryuhan ako ning rosaryohon kada adlaw. I will pray the rosary every day. Mao na siya. Nya kaning pagpamalit og slat unsa man sana siya? Sugo na sa Ginoo. Ha? Di oy, sugo ra ng Padersiano. Way laing pari gasulti ana palit mog slat, palit mog slat. Kita bitaming Father Darwin gitgano gahapon sige maron api kuyog mami sa among retreat. Nya pa picture din mi, gipost din Father Darwin kaming duha. Daghan kay comment, nag-abot na gyud ang slaughter og ang CFD. O lagi na, Father Darwin iya CFD o kanang exorcism, ako slaughter. Sugo ni nako, pero I believe sugo ni Ginoo. Ngano man matud pas Ginoo diri sa samang pagkaagi walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. So ako mong gitudluan nga mo hinay-hinay og biya sa inyong katigayunan pinaagi sa pagpalit og slots para sa kaayuhan sa simbahan. Biyai ang imong katigayunan, pila ra gunang 100 imong biyaan aron imong itampo dinhi sa simbahan. Pila ra gunang 10,000 nga imong biyaan aron itampo nimo dinhi sa simbahan. Mao na nga salamat kaayo si Sister Fe Barino ang overall nga kaning murag sana directress sa ni pag title nga nagpahigayon aning kuan ba sa laying aside sa kaning aning national retreat of priests. Lipay kay siya mutana siya pader nahurot gyud kahalin ang slots nako hurot na ugma ako nang i-report. Pila na may atong total nga halin na maligi ata sa holy pads o 100,000 slots ang atong total nga halin 150,000
slots. Sobrahan niya ang dinhi sa atong parokya, ang nisulo dinhi nga slots 7 million or 70,367. Niya ang dito sa mga charismatic sa ilang grupo nilang Sister Fe niabot og 29,897. Pakpakan nato sila. Kaning equivalent nga amount ani is 7,036,756 and 3 centavos. Ato ning i-remit totally ngadto sa Archdiocese. Unya gamito na ni tanan para niini karong nagpadayon nga retreat hangtod ugma. Daghan kay mi didto mga pari, nindot kay tan-awon. Nya matud pa sa among speakers sa kabadri o sa kapari, ang sentro sa kinabuhi sa pari, ang rason nganong mumisa mi, ang rason nganong nagpari mi, maura gyud si Jesus and only Jesus. Nya dili nami maghimog daghang rason nganong mumisa mi, nganong muwali mi, nganong mubiya mi ug mupuyo mi niining silibit life. Only Jesus. Dili ang security sa among kaugalingon. Andami magantos, andami muhilak, andami magpakauaw for Jesus. Nindot no? Na ako din ibalag jutay kay mo palit usahay, sige ra jud kog balik-baligyag slat. Nya ang ato sang sitiyo, ang Christ Transforming Union, 40,000 atong gibaligya. As of yesterday, nahalina na ta og 10,520 ka slots. Pakpa. Humna ni ninyo palit ha, 29,480 na lang ka slots, tag 100 pesos per slot. Nga naasa ni siya ay 60 slot challenge, tag 6,000 pesos per challenge. As of yesterday, nakadawat na po tag 118 ka 60 slot challenge. Pakpakya po. Ang ato sang investment slot, nagpabilin nga 44 slots pa ang available. Tag 500,000 pesos per slot ni siya. So hinaut unta, kining tanan natong gibuhat, masabtan ta ni nato, nga gitudluan ta unsaon paghigugma ang Dios, unsaon paghigugma ang simbahan, labaw sa atong kaugalingon, labaw sa atong mga gimahal. Kay lagi ang magbubuhat, unahon gyud paghigugma, dili ang binuhat. Ang atong pagsalig adto gyud sa magbubuhat, dili sa mga binuhat. O kana maunay tinuod nga pagtuo, tinuod nga paghigugma, o tinuod nga makapaluwas nato o makapabalaan. Manindog na ta.